Hi guys, majuan lang tang tanan. Siguro adlaw guys, maghimo kog binignit. Kuyaw niya mong binignit kay duhar ka. Kamote yung saging ra. Da may lubig ipalit sa mamang bayilit na. Ang kamuting nagsuda. Taon na daan yung babay ng trabaho. Hindi, aliwaros na. Lelet! Swallow na be. Kaya hay ka just abi. Saging ang gida, nagbayad po yung kuskir 250. Itong hatag rin sa trabahante. May batasan. Agak udah bayad. Minta ni madalat kay isi Masri. Batasan penget itu. Menggalis atin yung lihatan. Di ang paghihaguan pa. Ang ngay sila mga kabahante. Hindi naman ditong giprito kaya mga i-snack. Hindi ko kakain, mga pa ni. Maraming utok. Pinak-pinak. Hindi ako magdagsaging pohon. Wala ko'y dadun. Ako'y kalait. Ako'y gangsig. Sa tulad mo, patawarin mo ako. Lalamig na yung kamuti ha. Orange. Violet! Ah, kuyawaw, di pa ka ni higda man. Pili mas siya. Good morning!
Uyaw na pag mong pauso, Violet no, kay kalit na kagpangis imong pante. Tinagdit ka mag-ingon. Tag-isa nagtudlo. Muyo pinay na toilet ha. Mura na kag pipapig. Oh, bigger na ikaw. Pipapig bang sa salida nga, mangihi, jatak ka. Mo, si gagahapon na ito sa kwarto. Kusiyon, panawag pero pumunta na ho. O, parang naghana ka ba ihi? Kusiyan, nagikunot. Pastor na be, kay maligo pa tabi. Kung ano dyan kompletong angel, butang nagsabog. Kalaking angel dyan. Di katubo na din. Ha? Sipas ang bugat. Di tubo. Bubong kay tubo. Naghihintay pa rin sa puso. Dali, binignit ukuan ng lagay sagol. Saging kamuti naman. Ganla na lang magiging kumbi. Ang putas, nagbayabas. Asa? Kana? Ako ba na to? Bisa putus. May daot. Tujuan naman sa kopya. Huwag tayo magtrabaho ba? Kaya mo po. Aray ko po. Sakit ng aking baligsawang. Ano ba, Nay? Ito naman. O, 8:30. Wow, disnyawi sa duma sila. Pughag pa ka nitong kamuti. Pinay na toilet ha. Not your panty ha. Ha? Ang hilap na istoryahan. If you pay your panty again, I will pay you. I will cut your bisong. Your song-song, I will cut your song-song. Do you understand? Ha? Inahiwa.
You're 6 years old na, uy. You pay na in the toilet, ha? Big girl na ikaw. Hindi na ka mag-pay sa kantin. Wow! Toilet na mag-pay ha, toilet. Aray ko po. Popo in the toilet. Mag-pay in the toilet. Kadumaan. Put in your brain. Oh, badulit. Wait, take ka binignit, uy. Isig wait taron sagol. Pero na pa daw lutoon. Pork chop.